Unsaon pagbantay og unicorn? Bisaya for Kids! Matag klase sa akong eskwelahan adunay binuhi nga class pet. Sa akong preschool, usa ka dragon. Kadtong nag-kindergarten ako, usa ka griffin. Sa grade 1, usa ka chimera. Karong naan ako sa ikaduhang grado, ang among class pet kay unicorn. Naay contest ang among maestra. Makadawat og premyo kung kinsang nagbasa sa pinakadaghang mga libro. Siya mahimong makabantay sa unicorn sa panahon sa bakasyon. Maong gibasa nako ang 23 kabuok nga mga libro ug kinitanan mahitungod sa mga unicorn. Mga unicorn nga nagtabang sa wizard sa pagpanimpalad. Mga unicorn nga nag-ayo sa mga nasamdan nga hayop. Mga unicorn nga nabuhi hangtod sa kahangturan. Ako ang midaog sa contest. Busa, ako ang mubantay sa unicorn karong bakasyon. Gihatagan ko sa akong magtutudlo og listahan sa iyang instruksyon kung unsaon pag-atiman sa usa ka unicorn. Una, pakan og oats ug stardust. Kaduha, paphaon ang panganod nga iyang katulgan. Katulo, pasinawon ang iyang sungay. Ikaapat, labhan ang iyang sinina. Ikalima, og limpyuhan siya. Nalipay ko nga aduna ko unicorn. Naghimo siyag balangaw gamit ang iyang sungay ug naglibot-libot kami sa syudad. Gigamit niya ang iyang sungay aron mabuhi pag-usab ang mga tanaman ug siya makikigala sa tanang mga hayop. Apan, balik sa sulod sa balay, ang mga butang nagkagubot. Sa diha nga ako makalimot sa pagpapha sa iyang panganod, kini naghimo sa tanang butang nga basa. Nagsige siya kaon sa tanan akong krayola, ug ang glitter gikan sa iyang salamangka anaa sa tibuok kwarto. Pagkasunod buntag, pagmata nako nawala na ang unicorn. Midagan ko sa pasilyo ug nangita ako niya. Unsa kaha kung nawala siya o nasakitan? Nagmahay ko. Kung limpyo lang unta ang akong kwarto, kung gitarong lang unta, nako siyag atiman. Tuwa siya sa akong silingan. Kung gipakaon lang unta nako siya, dili unta siya mangawat og lumpia sa akong mga silingan. Nangayo kog pasaylo nila ug mitabang sa paglimpyo. Gisaad nako sa unicorn nga atimanon na nako siya sa husto nga paagi. Pag-uli sa balay, gikuha nako ang mga lista sa akong magtutudlo ug gisugdan ang pag-usisa sa mga nakasulat. Paphaon ang panganod. Check. Pakan-a siyag mga oats ug stardust. Check. Ang pag-atiman sa usa ka unicorn dili sayon. Lisod nga trabaho. Maayo na lang adunay daghang oras sa pagdula.